Barge nga gipanag-iyahan sa usa ka construction firm nga gatrabaho sa pantalan sa Philippine Ports Authority. Napadpad og nasangyan sa baybayon sa Opol, Misamis Oriental. Epekto sa pagdaot sa panahon hatod sa shear line. Ang detalye sa report exclusive. Buntag, adlawng Martes, kini na ang mga naabtan sa mga residente ug motorista sa Opol sa Misamis Oriental. Usa ka dakong barge nga nasadsad sa baybayon ug anaa na duol sa dike ug tulay sa sentrong bahin sa lungsod. Gani ang maong barge halos 50 metros na lang mabangga na kini sa parking area sa usa ka floating restaurant sa lugar. Ang gitudlong hinungdan sa pagkaanod sa maong barge ang pagdaot sa panahon nga nasinati sa milabayng gabi. Tungod sa kusog nga balod, inubanan pa sa kusog nga hangin nga dala sa shear line. Kining dako nga barge gikan didto sa Lawod nadala ngadto dinhi sa baybayon sa Opol sa Misamis Oriental. Ang kabalaka karon sa katawhan nga kung magpadayon nga maanod kining barge adunay posibilidad nga mabangga kini sa dike ingon man dinhi sa tulay nga ginagamit sa mga motorista. Matod pa ni Evelyn Hoylar, 15 gwardya sa Patigayon nga anaa duol sa nimutangan sa barge. Pasado alas 10 pa sa gabi adlong Lunes, ilang na matikdan nga hinay-hinay nga miabante ang mong barge padulong sa baybay. Basta naibaw na ko sir, gabi na siya dito nya. Dugtong pa man na sila nya, naputol sa sobra man kahangin. Tapos pag kuan sir na diya man siya nya, hunas pa na siya diya na gitaob man gabi mo nang gi atras siya diri. Ni gani wala siya naigo diri. Ang panghitabo nakaabot na sa buhatan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Opol LGU. Ilaha gilayong gisuta ang kahimtang sa mong barko na sayran nga ang mong barge gipanag-iyahan sa usa ka construction firm nga mo'y gatrabaho sa ginahimong pantalan sa Philippine Ports Authority. Nakikoordinara sab sila sa Maritime PNP o Coast Guard para sa hinanaling aksyon aron mabalik sa lawod ang barge. Musaka ang tubig og 1 meter. Kung wala lay shear line na sad nga mo pikto sa ato o walay hangin, ila kining i-pull out, balik didto sa lalom o balik na po sa ilang project. Kay mo kining equipment ang mo kuha sa ilang mga na-dredge do, ibutang din na dayon idadon nila sa ilang labayanan nga area. Pasalig sa LGU nga ilang himuon ang tanan uban ang nagkadayang ahensya aron masolusyonan ang problema ug malayo sa alaot ang mga patigayon ug residente sa palibot. Di lang kita mabalaka kay atong opisina nagatutok ani karong sitwasyon o ginatang according to the Coast Guard makaya raman pod nila pagbira. Basta wala lay di lang magdaot ang panahon. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.